Lalaki sa Malaybalay City nga gituhuang adunay diferensya sa pangisip ang patay. Human gibunalan og kahoy sa iyang kaugalingong manghud. Sospek na dakpan sa otoridad o gituhuan sab nga adunay diferensya sa pangisip. Ani ang report? Patay na og naligo sa iyang kaugalingong dugo diyang naabtan sa mga personahe sa Malaybalay City Police Station ang 54 anyos nga lalaking residente sa Purok 1, Barangay Managok sa nasangpit nga lungsod. Pasado alas 8 sa buntag adlong Lunes. Sa investigasyon sa PNP, may gawas nga adunay samad sa iyang ulo ang biktima kung asa ang gitudlong sospek ang 44 anyos nga manghudra niini. Matod sa PNP, posibleng milabayng gabi pa namatay ang biktima og buntag na nataho human nabantayan sa babaeng igsuon sa duha. Ang maong krimen ay tabo pinaagi sa pagbunal sa maong biktima sa usa ka kahoy ay moto sir na diskubrihan sa mga sayang tong witness nga maong pangitabuha. Posibleng adunay bangi ang duha nga may resulta sa panag-away o pagpatay sa sospek sa iyang igsuon. Hinoon, ila ra naabtan ang sospek sa nasangpit nga lugar og nadakpan. Ang kaniatong suspect wala man ni lakaw dito sir kay iyamang plano untang taguan ng maong krimen nagkalot siya og yuta kay dito niya ilubong ang maong tapayng lawas sa biktima. Dako ang pagtuo sa PNP karon nga posibleng aduna sab diferensya sa pangisip ang sospek. Sanglit dili kini maistorya og tarong o ginapasakitan niini ang kaugalingon sulod sa prisuhan. Usa naghangyo nag-request kami sa Department of Health nga injeksyonan siya o pangpakalma kay medyo violent siya. Kasong homicide ang gipasaka sa kapulisan, batok sospek. Cyril Chavez, 1 Mindanao.